Hello mga bay, kumusta mong tanan diha mga unta. We dudong kubkob mura gimingaw na ko og vlog nga kuan ka nang nagkaon. Ay sudan pansit ay kabaw ni lopad. Tay pansit mga bay. Mga unta ninyo. Pansit Mickey. Natay sabaw sinigang dire. Kutsara sa takay naman ta sindahan. Naunya mo palit. Sinigang baboy. Taas lang sinigang. Ito kanon din mais. Ang kamera eh. Mais na itong kanon. Doon na sa pritong buwad ari. Niritong buwad, gamay lang ako. Mayroon kay Way Sunata ang silingan. Talagsara ko magka-vlog o kuwan ka ng kaon ba kay ang mga Sunata. Ang palayi. Ika man yan. Apal-apalya. Apal-palya. Natag ni Mama Irene ang palya. Gikan pa ni kuan, gikan pag Bairan ang palya. Bukid sa Naga. Luto tag palya kay sumod kay lingkod ha. Umbang ko ko pa. Ano ba? Ano ba? Ha? Tamigo. Enggak mo ba ko? Una. As may ba nakapindi eh. Kagabi eh. Lango. Wala yung nani. Kanaan lang. Saan nga part bubot naman eh. Lami ang dugot. Putong nagkwela. Grabe. Mag-ana lang tawag ka na. Ako di abi, ikaw di kay ako lubong kay ko. Sakto na. Buwad. Kayo. Maong ka. Tantag buhat bay. Usik mo noon eh. Minsan sige kaog mais na namurot man ng tagtaman. Anong diet ang mais?
masabaw nga dah. Berahe. Ito mo kayo. Hmm? Ito mo kayo. Ay. Kawitan. Maging gwardiya rin. Ha? Ang gwardiya, umagit rin. Saan kurja? Buwan ba? Tumon ba? Oh, bantay ba? Apa pagabot na ko? Oh, mandaghan man ito mo nga, gwardiya. Nalipot yun. Higop sa bawal, pre. Narot na butalad na pa. Kubukog na ito eh. Napa man? Ang honor ba na? Birahan ang honor ba? Nami ang bihon. Oh, bihon. Mama yung kanya ako pansita. Hmm? Nangyay ba mo maya? Nabito na. Ito ikaw, kasi lang kapligo. Paginahan mo pa niya. At saka, buok. Wala, emang pulpuan sa pan. Babaw. Gamay na magkanon. Magdagan man ang kuan sudan. Oh, tawag utan. Daghan ako bikuha niya. Imo na tanan. Hmm? Daghan ako kuha sa kay ngani. Wad na tanan mo. Oh. Puno mo yan. Ulo. Kauna ng ulo kay pila timbang. Ikaw may nagpatimbang, ikaw magkaon sa ulo. Ina lang na. Di na yung kamukaulo ron. So, na kang kaulo. Lahing oo man. Kang kaulo sa una. Hingihin ang kalman. Ha? Kailan sudan. Kaon to. Tikit kinagmay sa ulo. Nahungit. Gusto buhat kayo mga pangit. Karat. Di. Ay pa. Dagwan mo ba na yung buwad buk? Murag nga. Kuan na ba siya? Ako nga mo ni mo na abuntag. Init. Puti na. Kaya namiyahin noon. Na. O ba? O sige na mo span. Mawas naman itong kuan. Paliyawan na. Ang sudanan ba? Ma. Ang ko ba? Kaon bis kuya niya. Ayaw ikuan sa. Harap. Sarap ang sabaw sa kuan. Huwag mo ni unod ng kuan. Ano sa minta ni Andox eh. Para may unod lang sinigang. Ay saba kay may bawa na. Wa ka nagluto. Huwag unod man. Sila ka unod. Murag 5. Napitin mahala. Ay, ang bato lang yung sinigang. Luto lang kag sinigang mo. Ang lamig sinibag ng kadung kuan ribs. Wala man tayo waras mong luto. Kaya pinaan man ta. Ribs ito ah. Hmm? Ribs ba ribs? Ano ba? Butok. Yeah. Sarap ba ka? Sarap kumain ng nagkamay.
Kuya. Naay pa. Pansit Aria. Miki. Kuya, mana kaos kuya? Sakto rin preso bulat ba? Ito na tubok. Bulay. Ito na ito ni mo. Ay, may dahil mo ko na na. Ano, pwede na akong namin ini. Naong ta. Nag-video na sa si Dodong Kubkub. Behind the scene, imo ba? Ba kag behind the scene? Mhm. Kabawa kag behind the scene. Enggak. Paano siya ka nang wala sa ako ang video kay naara sa imo ha. Yung mga panghimo. Yung Dodong Kubkub ka kay ikaw na po yung mga bukab, mga bukab. Ah. Hmm. Okay kaya na. Busog naman ko eh. Kaya kung kanon. Ay, busog-busog dia. Kau mayo. Unda ka kunyo. Ang dagan kayo magihukad eh. Nah, to. Apa yang dekat to? Nagdukot tayo yung una. Ano yung nagdukot? So, nito. Ang dekat to. Ngayon daw, init pa. Una tayo yung dukot, mga anim eh. Kaong paminta la. Eh, bati nung tumagahe. Init nung to siya, init. Ano? Kaya na. Salip dan naong mo rin. Salip dan yahong. Yahong sa andoks. Nawa. Hindi mo. Ha? Samot. Grabe yung kabuta paminta ni andok. Ayun, ito yung lairar pag dami. Lah. Awin sa... Lakbok ya. Tulo 20, matag. Basta tulog. Kabayin ka na. Alas ah. Lord boss. Apay lo. Apa? Wag yun. No, ito kabok. Gusto ko kabuk ako. Murah. Panyapon to na mga trabahante. Mahal lang po ito nila. Labi ng nila. Sabang-sabang ito na. Sige. Di dapat naanta na sila ikuan ka ng sukod sa ilang kuan. Nakabukal niya, nakahiwa. Kaya nakapusin, magod niya. Lain kaya nakapusin. Papoy tangkong. Sa una na tangkong pero way batong. Kano magit. Na tangkong. Tama. Duhal ka po. Ba't kag tangkong uma, dubuhon. Hindi ka kag tangkong, ba't tangkong. Tulo ka bugkos. Pinapawisan ako. Yung pawisan, maraming singot. Doon na, bunay butan. Sumukilit. Bahog jud. Bahog yun, pre. Bahog. Bahog jud, migo.
Bahog day. Nigo. Bahog. Wala karne oh. Pusi na maguna, di mamaayo magpalit og kuan nga lutong pagkaon kay pusi ng uban. Why too fresh? Na ila mga pusi na maguna. Na usa sa mga kadaot. Ang tayo choose kay gabinan naman ta. Mga choose mga bagay, mga gabinan naman. Mura, musudan, paliya. Pansit Mickey, no? Nga, buwad. Sinigang nga baboy. Busog na. Thank you so much mga bay. Nabusog mo niya. Gutom sa biyahe eh. Gabi na naman. Sinubi naman kapin. Kahit na tagluto, wala tayo magluto. Dito may ka nagsubay mi sa kuan ba? Nyuta. Kung Tantawan. tanaw na mo kung isay formas tapad. Balbag. Kung mabalbag ba or magtambak. Kaya kung magtambak, tadako kay itong tambak ko nun. Balbag sa tadaan. Kung isay kuwang mo rin ito tambak. Pwede naman daw mo balbag dito itambak. Hindi na tamo. Gasto kuan. Balbag ra bayas po po balbag. Bye bye. Thank you for watching. Tindutang wala.